Do sila na ni. Si tatay ra karong sila ug ni. Happy Father's Day, tay. Happy Father's Day, tay. Happy Father's Day, tay. Dari raman hop jatay bisong asa raman hop jatay. Hi everyone, majong hapon. Karon day adlaw Sabado pitsa 18 sa buwan sa Hunyo. Gilay ko dito sa bahay, guys. Mao nang mas ganahan pa ko mo stay dere sa garden kay murag ma-refresh ko. Lamis ang paminaw na ako dere sa garden. Unja karon magdaob ko daning sagbot kay kuan aron pong masuhan agaho ang batong kay may tudlong nanay nga magdaob kuno ko magpaaso na ni sa batungan kay naay mga insekto. Kay sila day sa una sa nag-gardening pa di sila kadyo mogamit og kanang medisina kanang pang-spray ba hagila ilarang paasuhan kay arong manglupad tong mga insekto mo nang ako manang gibuhat magpaaso ko dani kay nalagi mga insekto gahang batong pero di mo pud kadyo daghan ng insekto para lang sila manglayas. Mao ning hang gidauban. Everyone, majong hapon. Karada po ni si Mama Alitz og si Kaliana. og si Lexian. karada guys magluto ko sudan. Nanay first lady night. Kay kada adlaw mag-harvest na og batong. Kay di pwede ni sila di sa harvestan kada adlaw. Kay kuan ako no masayang. So karon magluto ko ani. Kay hani ipatry daring duha ka bata. Pang kadani, tagnagin sa aning mamali. Unsa di na mo maali. Unsa ka kay ladaning sa ning ana? Insa man ning utana day? Kanang kangkong. Ha? Kangkong. Ay kangkong. Ni magudi kangkong. Paano gud ni? Ha? Sitaw. Sitaw. Diya sa Bisaya, batong. Sa ban pa, balatong. Sa English, kuan ni string beans. Oh. Kaning i-try sa mga bata. Pag naanilig siya, ano ginsa aning mamali? Pagluto. Ha? Ma, Kani po daning lutoon niya. Kanda ni ha. Mag-imbento ko na. Kanda ni ha. Antay di mo kaon. Isa may nga din eh. Kinahanglan din mo makaon mo. Kinahanglan din mo di mo mamili.
madikit. Siya? Maka-kandar lagi food. Kuha na ito mamaali. Kanang gripo mamaali. Kamay mo mama, isang gamit. Nipaskasin guys kay nanay mga bata. Ang mga bata daning pakanon. Basta kay lamig nilik siyan, diyan maluto na. Kaunda be. Seguran naman ang alit tayo giring. Siya, Ayaw. seguran. Ayaw. Yung mo, talagang tayo giring. Yan na. Seguran ang alit. Yung umalit tayo giring. Tay! Insa may mong gusto magtay sa Father's Day tay. Tay giring. Insa mong gusto kanon tay. Hakang pangutan tay karong. Karang kuhan ay. Mothers karon di pang binditahan. Karang kuhan ba? Karang Ayun ba? Ikaw dang gilig partner na ka. Sige pa simple ra ka. Andahan laging nanim ba mga amahan. Hindi ko na pare ug kato ng birthday ano po. Hi, Ma. Ay. May, yung bayan ng mga sinikanan. Amahan, others din na. Ag mga amahan agamahan may bataw. Father's Day amahan ang pagamahan. Nga naman lagi Father's Day, ano man ang tawag? Ugma ko man. Where are you going? Atong amahan nga nagpakamahan matoy i-celebrate nila ug mag-adlaw nilang Father's Day. Corpus Christi man po ron. Pero katong amahan nga ning iglesia silang obligasyon. Medyo to kuwaag. Oh. Tigil. Amahan tayo. Ang traidor. Bitaw. Parehas amahan sang anak. Nga. Amahan. Ayan na. Amahan yan na nagpakamahan ba dito? Kutig itlog man to. Igi mo ko pa be. Nga tag makag-rasyon yung amang liksi. Kung yatag rasyon na ipulos. Pero May gwa, natog itlog. pero gwa mahatag rasyon, balo lamang. Nabali kasi nabali. Nagadoy day ha. Father's Day mo na ipulog ma. Kaya na. Sa laod man. Father's Day na disgrasya noon. Napakabanag ng swadyo na. Sa day pangandan ni Mama Ali. Sa day pangandan ni Mama Ala. Ikaw, Ma. Be, lami bito ma. Lamian na. Lami ama. Lami abi to. Maadyo po mamaali mo. Gag Si Kaulia na, isay mong gi... Anda na, lami ba? Lami na. Adyo pagmita-mita. Lami lagi na. Ga. Lami na. Hello everyone. Hi Mingkay. Si Mingkay. Nagpahayahay. Happy Sunday di ay. Ug Happy Father's Day sa tanang mga amahan sa tibok kalibutan. Agamong kabang gitugnaw. Kabang. Kabang bang, good morning. Hi everyone, good morning. Happy Sunday. Imbento na po ko, another imbento na po. Paano po ni sida kamunggay. Ang ipatry, gabi ikinagturta man ko batong. Kanina po yung himuong sidaan, kaya ang mga bata makakaudyo gulay. Kaanda niya. Ni uwan. Tagbong rabetas lungsod kay manabo. Ni uwan man. Nalipay ra po ko ni uwan guys. Kaya arong
Di ra ko kapamubos ng tanim, mga pananim kay karon sa buntaga ang plano mamubumenta ko. Sama tugong gamot ya ma. Ha? Sama tugong gamot ya ma. Sige. Buntag. Bakit pa may? Ya, apa yang alugbati dia? Pre. Pagka. Ano to? Amang dyan na. Hindi ka na pagkape. Punta ka lang sa mga. Ano ba ang salat ka? Among gagagbati. Sama na. Imong saan. Nangay ba ka? Nami ba? Taon din na kay mga kagwapa na. Nami na. May abo ko niya. Lista sa liyo. Ano ito ba ito? Apa mas liksi kay tug pa. A few moments later. Guys, wadto sa kus lungsod. Kay mapalit kog cake. A few moments later. Oh, uli na si ko guys. Wala ko ka-vlog dito kay sabi na ng tao. Sa sticky buns, sabi nga tao pagpalit ng cake, nagpila. Wala ko kalugar o video dito. Mga naging kong ipapalit ay. Mga ka-slice bread. Jawara ba Lain man yung klase ng kalinuan na, yung aming nubrili man. Amado nung na kay Mado na pagbagkor po sila nan. Kana nubrili do, 180 man din na. Makalong sa kagato sa Mas Manila. Mahal na lagi rin pamalitan. Hala na raman, enjoy tagkaan na dyan. May tulog na lang po kong ngari, ha. Char, sana all. Lami lagi natin. O, kaya naman ay sagul-sagul na. Sa sagul-sagul. Mara man tayo ipalit, ipalit ko. Hindi makaon ha, paghugasan nito. Mara na, hindi palit guys. Kayo, lagi mamiso. Buka na, mamanay basic. Basic man dyan sa atin. Hindi palit, kayo kong ngari niyo ha. Hani mo na. Ashos! Bukas kayo, limbaroy. Kalisod-lisod ko, mamagurba ko dyan hapon. Limbaroy. Mara ni. Mara tayo napalit yung taon. Kaya palagi dyan ng mamiso, sa dirag. May makamamiso na taglangan. Hi guys, depog ko. Yay! Ganahan! Mother, happy Mother's Day. Ay, Father's Day ha, mas tatay nay. Wing great na bagang tatay nay. Nami na ba ni Ki? Wababag kisi po nimong pinapiti nay. Kaysa na, ganyan kadlawon. Char! Ganahan! Sana all. Kisa ganyan kalawon. Ako may sagalin na mo day. Unsa ito magtutal. Kaya da pag imong daga day, ang ipakaon sila una kay ba mangkog mong kaplan na dito sa cake o ice cream. May mukha na ko kay ice cream may. Ay, nagkaman din mo kaunda ng luto. Kamang tang konting selebrasyon sa mong Anong father? Ano na raman mag-happy-happy minarikan kaon. Ano ba dyan cake? Ay, Ano may flavor? chocolate. Aka na, kay sweet jud gajo. Palawag, purma na. Lala abri ko nula. Mga antigo tagtanaw. Majo ba? Kanila cake may. Hindi ka makaon magluto la. Sulabihin na lagi na mong luto. Minsan bilang orasan na nito naman. Radyo po ning Chris na. Radyo po ning balik ito. Good day ni ma. Unsa ganahan? Ting. Dali na dali kas cake dahil kay wala ba nimong gusto. Nagluto lang. Galit sinahog. Di ba nung balik?
Kana lagi anak. Kunting bito be. Terus gas be ikaw. Di naman tayo happy naman wan. Halinon dito, grabe dyan mga taon na tina dito eh. Kanang Kuan man ron, Father's Day man, daghan di magpalit og cake. Naghanap ko sila game, kay nga ni, kay bawa sila mani mahalin ron. Dati ila pang pamahalan. Matay ka mo, buto ra ba na ron be? Boom! Kuan lagi. Mani ang gipalit ka tatay. Wow! Sana all. We love you. Hawa. Chocolate blue para dyan. Violet Blue, no? pagkatid. lahat naman. Padi. Kuha na hicing na. Tiya, ganahan, rang maadyo pod kay, mumlo pod, di. Mumlo. May nangat pa siya to. Tatay. Dirabatan ng panahon na natay amahan. Arang. At siya ganahan. Sinanay. Isan mo kung nanay sa tay kadlaw pa. Kiniya kadlawon pa. Wata kay bawag kadlawon o garang alas 12. Palugar sa tay siya yan ang magidug. Sa taon. Arang kalugara. Kalugara magbubalitok nay. Ay nagipon libtan. Atcha! Nahan dyan na nay dyan. Sige na, kaya ito ni kanon ron. Ni Dara, snack na tayo. Ay, snack sana. Isit sana srip. Kay maniot to pa man. Basin dahil mo abot si Puramiron. Paman. Alas 12 pa man tumabot. Pwede mo ba na ibalik? Njara. Ano sa kinarong kong obligasyon ni Jan? A few moments later. Do sila na ne. Happy Blue dyan tayo. Si tatay ra karong sila ubni. Happy Father's Day, ta. Day tay. Father's Day tayo. Dari raman hop jatay. Bisong asa raman hop jatay. Happy Father's Day, ta. Ikaw ko na yan ako. Kanina pa. Among duha. Blue mo, naanda ba ng plato? Happy Father's Day tay. Happy Father's Day, ta. Kung kabagutan dari ka namo tay. Na nangaon na mi dari guys. Dari mis gawas kay garbing inita sud. Happy Father's Day tay. Hahama naman kuno kagikisang nanay ganihang kadlawon tay. Ha panda pasulabi pus panda. Sa kay ni nanay. Aron kuno tay ganang kadlawon. Katawa sa tay, tiniod gani. Katawa man. Katawa sa tay. Karili tay. Ako lagi kang katawa tay. Si mga batan yun ba? Oh, batan ang rabday ka mao. Ang si manang pa man po ni ganang kadlawon kay da mas manong. Nako dyan. Tsaganahan pus manang. Hindi ka lamitay. Hindi ko masang mga tabi. Kumana po ito tayo kang ice cream. Arong sweet po tsaganahan. Ay, madan. Wala na gamer po po. Mga bidin ka po gani. Ilibot naman sa radyo na. Lamit tayo. Hindi na ko lagi. Handa. Ako hilig ka ng kon. Si Uncle Roy be taga ibe.